Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an. Ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunok. Ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagbiniuay, hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunok niabot ug mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo, inig-abot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babayi magaling og pagkaon, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlawa muanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini, ang agalon sa panimalay na sayod pa sa takna ngay abot sa kawatan, magtukaw gayud siya o dili mo tugot ang kawatan na mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Salamat ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan, labi na sa atong mga kaigsuunan nga mga nagmasakiton, nga nas ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay sa mga tambalanan, o sa bisan asang dapit nga maabot kining atong kasaulugan karon. Karon duming duha ning unang adlaw sa Adbyento, gipahinumduman kita ni Jesus sa atong Ebanghelyo karon. Pagbantay kamo ug mag-andam kanunay. Ang pangutana, unsa may atong bantayan? Unsa may atong andamon? Kay matud pa sa atong Ebanghelyo karon, muabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Sa permero sa atong Ebanghelyo, ang mga pulong ni Jesus sa mag-usa ka warning. Apan ang iya di ang pulong nagdala og gugma og kaluoy. Wala kita gihadlok ni Jesus, kundili gidapit kita niya sa pagkinabuhi, uban sa abli nga mga mata, bukas ka mga kasing-kasing, aron atong masinati, kanunay ang iyang presensya, diha sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Sa atong Ebanghelyo mga igsoon, mingon si Jesus, ang pag-abot sana sa tao, may sama sa mahitabo sa panahon ni Noe. Ang mga tao nagpadayon sa pagkaon, inom, nagminyuay, hangtod, nga ang lunok miabot ug mibanlas kanilang tanan. In other words, life will seems ordinary, sama sa atong panahon karon. Diha sa atong ordinaryo nga pagkinabuhi adlaw-adlaw, diha sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, sa atong trabahuan, ug sa bisan asang dapit, nga diin anaa ang atong pagbudlay, anaa ang atong pagpaningkamot matag adlaw, o gustos Ginoo nga siya makighimamat kanato diha sa atong ordinaryo nga pagkinabuhi. Gusto niya nga kita mahimong magmatinud-anon, magmahigugmaon, ug andam sa kanunay. Ug mo kini ang pasabot mga igsoon sa pagbantay, pag-andam, andamo nato ang atong kaugalingon, ang atong kinabuhi sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Ning panahon sa Adbyento mga igsoon,
usa ka panahon sa pagkamabinantayon ug pagkamapaabuton. Magpaabot dili puno sa kahadlok apan puno sa paglaom. Nagpaabot kita kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nianhi siya sa unang pag-anhi 2,000 years ago. Og nagpaabot kita sa iyang sunod nga pagbalik. Nga unta sa atong pagpaabot, mataw si Jesus pag-usab diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ug sa atong kinabuhi. Og panahon karon aron sa pagpamalandong. Pagpaubos atong kaugalingon, biyaan ang sala ug atong wagtangon kining gitawag og garbo nga mo hinungdan sa tanan nga makababag nato aron mataw si Jesus pagbalik diha sa atong kasing-kasing. Unta atong andaman si Jesus og lawak dili sa atong panimalay kundi dili diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing og kinabuhi. Hapit naman ang Pasko. Kining Adbento nagpahinumdom nato dili pagpangandam tungod lamang sa Pasko. Sa pagkaon, sa mga dekorasyon, unsay atong irigalo, unsay atong sayawon sa atong mga parties, Christmas party, kundili andamo nato ang lawak diha sulod sa atong kasing-kasing. Kasing-kasing andam maminaw, andam mo pasaylo, ug andam nga mohigugma. To stay awake means to live each day with faith. Palambuon nato ang atong pagtuo adlaw-adlaw aron atong makita ang Ginoo diha sa mga ordinaryo o gagmayng butang sa atong kinabuhi. Kanang smile nga atong buhaton sa atong mga kaigsuonan, kanang mga maayong pulong atong ilitog sa atong mga baba, atong mga lihok, atong mga buhat. Simple na, pero kamoy kanay pinakanindot nga gasa ug pagpangandam na atong ikapahatag sa Ginoo. Sa atong pagdaggot niining unang kandila sa Adbento, ipahinumduman kita nga unta sa kanunay, magsiga kanunay ang kainit sa atong paghigugma, sa atong isigataw, uban sa paglaom. Kaya usahay, sa atong panahon karon, isod na kaayo nga makaingon ta nga duna pa bay paglaom, duna pa bay maayong dangatan sa atong pamilya, sa atong palibot, sa atong nasod, nga diin nahasol ug nasamo kita sa kasaba sa atong palibot. Lain-lain mga panghitabo, korupsyon, kalamidad, o bisan unsa nga mao'y usahay makapawala sa atong paglaom, ug makapaubos ug makapaong sa sigas sa atong pagtuo. Ipahinumduman kita karon ni unang Domingo sa Adbento. Kaunta andam ang atong kasing-kasing, andam ang atong kinabuhi nga mudawat ni Hesus dili sa katapusang panahon kundi sa kada higayon nga siya mobisita kanato diha sa gugma. Amen.